Hello guys, matungkad na itong tanan. Siguro adlaw wala guys. Pakudugay na mata. Katukog balik kay ini alas 4 nag way kurente karon pa ni siga. Di na mata ko mga alas 5 siguro to. Pagka alas 6 nagtuwa ko sa iring ug manok. Katukog balik. Mo pa pagsiga. Adto kuros uwan kay mo uwan na pagkos Bermuda, magunting na pagkos mga mukdo. Ginawa eh. Ako nagka-vlog hapon kay lain ng lawas nang laba mong lagi pag ko. Sakit lagi kadang daan ba? Nga nas bomba ba? Ako naka-vlog. Nag-uwan po gapon. Magagali kay salamat ko sino kay nag-uwan din. Pag-uwan, magkasataos pa ko buwat. Tiwas ko pas Bermuda. Nagtakan sa day kukuhan din ang mag. Takan sa day ko din ang guys. Namuwak na po guys oh. Namuwak na po. Basta sige buo.
Hi guys, sumanay ko kung gawas Bermuda. Naggunting sa mga kanang nimbuklo na. Dahil na pagkuikuan guys. Kapag sayang pasagdan na to. Tulori ka buo kung nga ni kanagka. Pagaman kayo ang kuilingaw, nagkulor-kulor ko sa ang kuko. Bawas kon ba? Bawas kala ay sayangan mo ko kapasas samot na tamis. Di ko makatiming ng mga katungkuan pa ba? Katong sana gahi pa ba? Hindi mo din na matimingan kung mga humok. Wala lang yung pwede is na. Matos bahay nga, hindi kumukain. Ang ibutang sweet, ay namapasta tayo tigain. Lain dito ang lawas dito. Sakit ang kalawasan. Lamitag mo init, ugma. Kaya kada, na Domingo, di upanada. Das ni Agi kay chat naming tibik-bik. Pas ang angkol ba? My love. Digog dagat. Pawas. Pamaol. Ang tawag dyan na gahapon. Ngayon, madadyon kuno kay takuno dyan kamuti o magbiko kuno pod. Maduro di muuwan ugma puhon. Duga-dugahan po kakaligog dagat. Puhon naman to sliksi kay Thomas ilang lola nam ko na po ilang amahan na sagna bawag maagto ba po sila kawanan na po ang ibukas ang nilabhan tamis siya guys di gamay dia pag gamay-gamay rin sila pero tamis mangga ay mangga guys magwa pa di mga hindi pa di taplik highway dali wala di nahug og buho kaya arang ka huminga o tulo ni sila kabuok. Di man makuag manok. Saging noon kaon sila. Last. Muni pang pakuas mga gahi kalibang. Ini kan anang ati-ali kay izakad kalibang itatay pud. Tugnaw ka duguan dali. Panahon. Wala maglaybag to. Hello guys, mahuman na rin ko pamubo sa buwak o panuwa sa iring og manok. Hindi karong adlaw day guys. Kuan. Salamat kadukos
Pada na he katong para sa pangbayad sa hang motor. Salamat jud kadto nimo ma'am nga naka Ross Germany. Ginoo na jud magbasi mo kamaadyo. Kuan kanang nay pila na ra jud ka buwan agkuwang maimpas ta jud ang motor ng mayo puhon. Jud ka ana nakabutang na sa hang kalipay kay wa ko magdahom nga sa pila ka tuig nga mapulipid na nagmotor nga kuan. Dako pasalamat jud nang ning tabang na ho. Salamat ka nimo ma'am, wa pa na makuha ugma pa na kuan kay ugma pa man ang diop. Salamat ka ma'am, grabe daghang kakuan. Ugma karong buwan na March. Duha na raman ka buwan April ug May na ramay kuwang guys, mapulipid na og motor. Salamat ka nimo ma'am, daghang salamat ka Diyos grasya nga kada buwan imong gitabang diri na. Salamat ma'am. God bless og amping kanunay.